Amen. Welcome sa akong YouTube channel mga igsoon. I am making this video para sa dakong journey sa pagtagad nato sa atong hymns o spiritual songs. Atong sugdan nga ipakita o ipadungog sa mga igsoon ang hustong pag-awit sa atong mga hymns. Makaingon ta nga dunay hustong pag-awit tungod kay duna man kini mga nota. We will do this for a purpose sa pagtabang sa buot mutuon sa pag-awit sa atong mga lawiton. Atong nakita nga wala tay igong panahon sa pag-adto sa mga lokalidad aron sa pagtagad niining mga butanga maong through social media platforms. Pwede nato silang matabangan mga igsoon. Ang akong gamiton mga igsoon sa pagtuon nato sa atong mga lawiton mo ni ang atong hymn app. Pwede gyapon mga igsoon mo gamit ko og gitara, ukulele or keyboard o piano, pero mas reliable mga igsoon ang atong hymn app tungod kay doon naman siya husto nga pag-awit sa mga nota o sa tempo. So mas maayo pod tagaan ginatog pagtagad mga igsoon kay pwede man ta mo kanta og hinay pero sa original dili di ay. So mas maayo ni nga kini atong gamiton aron maanad pud ta unsaon pag-awit sa hustong mga alawiton. Ang atong tagaan og pagtagad mga igsoon mao ang hymn 1107 sagad nato ning ginaawit sa atong Lord's Table meeting. Nagtigomi Ginoo nga lawas mo bisan daghan apan usarami giusahan ang imong kinabuhi busa-usa raming tanang bahin may usang lawas sa universo dinhigi pa dayag nato sa lokal na barugs pagkausan usang iglesia makita usang tinapay simbolos lawas mo ipikas aron among ambitan ikaong tinapay og nagpahayag nausag yod mista ng balaan ay usang lawas sa universo dinhigi pa dayag nato sa lokal na barugs pagkausan usang iglesia makita usang tinapay ug usang kopa nagpakita nga usara gyud ta gitubos niya gihimo nga lawas niya amin ragayod ang masultita may usang lawas sa universo dinhigi pa dayag nato sa lokal na barugs pagkausan usang iglesia makita usang nagbarog dili gyud mabulag pagkausan mao si Kristo ra
usang mag-ambits tinapay ug pupa, dayag makita ang pagkausa. Ay usang lawas sa universo, dinhigi pa dayag nato. Sa lokal na barugs pagkausa, usang iglesia makita. Unsang kalipay dunay pagkausa, mabati Ginoo na tagbaw ka. Naambitan sabna mong katagbawan, pagtilaws ba na uban sa asawa. May usang lawas sa universo, dinhigi pa dayag nato. Sa lokal nagbarugs pagkausa, usang iglesia makita. So dunay dakong kalahian mga igsoon sa kasagaran natong pag-awit, ilabi na sa linya na dinhi sa chorus nga bahin. Ang sagad natong na kulang morning atong pagkanta sa ulahi nga stanza sa chorus, kining usang iglesia makita. Kasagaran inani ang atong pag-awit mga igsoon, atong naandan. May usang lawas sa universo, dinhigi pa dayag nato. Sa lokal nagbarugs pagkausa, usang iglesia makita. Pero kung tan-awon nimo mga igsoon sa atong him-up, na siya'y music sheet. Makita nimo dito mga igsoon, kining usang iglesia makita. Makita dito nga gitawag og fermata sa music mga igsoon. So makita nimo dito nga ang pag-awit sa kining usang iglesia makita inani. Usang iglesia makita. So dili siya diretso mga igsoon. Kasagaran sa atong pag-awit, diretso gyud siya. Kinuon kini nga him mga igsoon, kasagaran ng gyud nga atong naandan sa pag-awit ang diretso nga pag-awit sa last line sa kada chorus ani no. So kung atong tun-an ang hustong pag-awit, inadto kadtong dunay tono mga igsoon, inyo lang balik-balikon sa paminaw aron makuha nato mga igsoon ug mabansay nato sa atong mga panagkatigom. Amen. Aron ma-update ta mga igsoon sa mosunod nga daghang mga video nato, may tungod aning atong mga hymns o spiritual songs, paki-like and subscribe sa atong YouTube channel. Daghang salamat mga igsoon. Bye bye.